Sa pagbasa, Isaiah 41 verse 10. Ang sa Kuanay Bible, sa Old Testament, Book of Isaiah. Kung sa New Testament ang Bible, wala siya sa New Testament. Akong basahon, Isaiah 41 verse 10. Ayaw kahadlok kay aniya ako, uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Palikuron ko ikaw, oo. Buligan ko ikaw, oo. Ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Ang Ginoo magapanangin sa pulong, magkaputang Heavenly Father, salamat po guys sa kabuntagon. Nagapasalamat niyo God sa inyo pong Domingo sa mong pagsimba niya sa pangalaga niya kanimo. Salamat po God sa imo ang kayo o gugma na nakatipok ni karon sa adlaw Domingo God. Salamat niyo God na makaduog na po isang pulong sa pagkasig sa pagpalayan sa pangalaga niya kanimo God. Ulang God, gamita ko sa iyong isip palagan sa pagwali, pagsulti, pag-share sa imong pulong pag ito kaalam kaya wala ito ang mahimo sa itong paggalingon kung wala ikaw agad imong ginpalaan espiritu mong magagiya maghahatag ang kaalam kanako sa pagpaimbangin sa imong pulong sa pag-share sa imong mga katawan sa magtutoo sa imong mga kaanakan diri sa imong bulaton sa LFBC dahil na lugar. Ikaw ay maghahatag na kung kalang wisdom, hindi kong isalig, isangalan ng Jesus, hindi kong maluwas. Amen. Palayaw ng lingkod. Kaya itong pag-iisigutan karon sa takna sa Bumatago, oras na nga nagpasalamat ko sa ni Pastor Rimato sa dako kayong pribiliyo nga iyang gihatag kanako. Privilege nga makadala sa pulong sa Ginoo, dako kayong pribiliyo nga makashare ko sa pulong sa Ginoo sa matag usa ka Kristiyano. Kining Bible kung na ang istorya pa ni Pastor Mato ganyan mo yung pagkabot kaya itong basiya nga unsang ganyan yung Bible basta magkapunta na pang kuwan anong importante mo ganyan Bible ang Bible mo ang pulong sa Ginoo atong mabasa dito basahon atong ukbon sa John kusang na po yung akong outline ha atong abriyon sa John 1:1 sa New Testament. Kung mo yung Bible ng New Testament na sa New Testament. John 1:1 unsa magid ang Bible? Ang Bible is a pulong sa Ginoo. Ginoo sa dire sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Ang pulong sa Ginoo mao ang Dios. Lamtod kay ka. Ang sulti sa Ginoo. Lamtod kay ka. Pinaka-importante nga magbasa ta. Isip mga Kristiyano, ang umaliwa mo sila kasabot kaya ang sa kalibutan mo gawon. Mahadlok sila mo basa ang Bible kay tungod makabuang. Diba? Kada mo buwaraw. Ngayon sila na makabuang ang Bible, sikap pa sa basa ang Bible, makabuang na. Pero kung sa maday ang Bible pulong sa Ginoo. Diba? O nga itong mabasa, hindi lang kay pulong sa Ginoo ang Bible, o nga itong paging mabasa, in Matthew chapter 24 verse 35, palayo kong abri. Matthew chapter 24 verse 35. Gusto mo i-inom sa Bible, paliw kong basa o kinsay nakabri na. Matthew chapter 24 verse 35. Amen? Pasakit sa dudog libat-libat. Ang langit ug ang yuta muagi apan ang akong pulong dili mahanaw. Ha? Unsa ka nindot ang pulong sa Ginoo? Bisan pag mahanaw ang kalibutan, pero ang pulong sa Ginoo magpabilin, dili mahanaw. Unsa ka balaan ang pulong sa Ginoo? Pinaka-importante sa tuwang kinabuhi isip isa ka Kristiyano kung unsa ang pulong sa Ginoo. Munang ingon si Pastor Mato niya.
ang atong basihan diri sa ato ang pagpanibahon ang pulong sa Ginoo. Bible. Pinaka-importante sumbanan sa atong kinabuhi. Basaha sa Luke chapter 11 verse 28. In Luke chapter 11 verse 28. Amen. Kung nakita na, Amen. palayo kong basa o kinsay na kawag kita. Akong basahon, apan siya mingon, bulangan, Panginoon ang mga nagpatalingog sa pulong sa Diyos. So, sabihin mo niya, bulahan ang nakadungog, nagpamati sa pulong sa Ginoo, o nagbantay niini. Sa ato pa, bilang ingon nga nangilaw ta, ili, ato ang sunod. Ha? Na may uwan ang minaw na bro. Sama, inanggi. Ayaw mo? Napos na sa pikas. Wala nila tumana kung unsa ang nahasa Sir. pulong sa Ginoo. Atong mabasa sa 2 Timothy. Kung unsa gid ang pulong sa Ginoo. 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Amen kung nakita na. Ano po basa? Mama Marley? 16 and 17. Retarong. Ayaw. Kini harapin niya.